Tungtol sa bagyong Odette, usa ang Lapu-Lapu City sa mga dapit nga may labing daghang nakalas ug na missing. Kumusta nakaha ang ilang mga kabanay, ilabi na ni atong hangtod karon pabilin pang missing. Niya ang report. Isip paghandom sa mga nakalas ug na-missing nga mga gwardya sa Movenpick atul sa bagyong Odette, gipabindisyonan sa management ganihang buntag ang Ibiza Beach Club. Diin ang hipo sa mga gamit sa restaurant ni adtong higayuna, ang mga gwardya ug ubang mga trabahante sa resort. Dihang nag-anam-anam na pagpaduol ang bagyong Odette sa Subo. Tungod sa kakusog sa hangin ug bawd ni adtong higayuna, naggusbat ang beachfront ug nabanla sa dapit ang usa ka dakong cargo ship. Ang pantalan sa Punta Engaño nga nahimutang rausab sa tupad niini naggusbat, nangalimbuwad ug nangahapay usab ang mga sakayan. Human sa usa ka tuig, nakuha na ang cargo ship ug napaayom-ayom na ang pantalan ug ang terminal. Apan hangtod karon, wala pa mapaayom-ayom ang beachfront sa Movenpick. Diin gituhuan sa mga kabanay sa mga gwardya nga posibleng natabunan pa hangtod karon ang duha kanila. Mitambong sa Santos nga misa nga gipahigayon sa Movenpick ang kabanay sa gwardyang si Eugene Angco, 36 anyos, kansang patayng lawas na bangalan sa usa ka resort sa Barangay Mactan, usa ka adlaw human sa bagyong Odette. Okay naman, nakamove on naman gamay. Pero lisod gihapon sa kahimtang ba. Naglisod kay daghan og mga sa nahitabo, wala na to ma-expect bitaw. Lisod man alang sa mga kabanay ni adtong mga nakalas ang pagdawat sa hitabo. Apan mas lisod alang sa mga kabanay ni adtong missing nga hangtod karon wala pa mahisayri kung buhi pa ba o mipanaw na. Matag karon og unya, magpadamgo sa usa sa iyang maigsuon ang gwardya nga si Dennis Padin, 33 anyos, 15 hangtod karon pabilin pang missing. Butang nga lisod pang madawat sa iyang mga kabanay, ilabi na kay may duha pa kini ka mga gagmayng anak. Kayo akong kumati karon. Ang tuig na nga, wala gihapon siya nakita, walay action. So unta, hoping ko nga muti kong action ang taga hotel. Kay base sad sa mga kauban daw niya na mga kauban niyang nagdamgo ni anak ko no nga naa ko no siya diri sa may jacuzzi daw. So naara gi siya dapita. Ya, mao lagi wa manggihapon ugkatan ang mga bato. Mao tay among kuan ba maugkat ng bato at least wala man gani siya diha. So posible nga asam gyud ka siya. Nakadugang sa kagulanan sa pamilya ang giingong wa pagtabang sa security agency ug sa management sa resort ngadto kanila. Ay gamay nga amount ana pero kanang gikan sa management yun ang among gikuan na karon ang gikan sa management wala gyud sila gihatag namo mismo ang tag-iya. O nya ang agency sad mismo sa email lagi nadawat namo sa agency. And then ang sa diri sa hotel, mismo sa panudanan sa Movenpick, walay gihatag. Naay nadawat namo gikan sa mga trabahante lang. Mga condo owners. Lakip sa na-missing ang K9 handler nga si Judy Mar Tamparong, apan wa makatambong ang iyang asawa sa kalihukan kaganiha, kay miuli na kini sa probinsya uban ang ilang upat ka mga anak. Gipasabot ni Attorney Rory John Sepulveda, Chief Operating Officer sa Economos International Resources Corporation, ang tag-iya sa Movenpick nga wala Manila pasagdi ang pamilya sa mga nakalas, lakip na sa mga na-missing. Dili man kami ilang employer gani. In fact, di ba mga agency man na sila. Agency man sila. But we extended help. And then we even pressured the agency. We even filed cases in their behalf. Ang Movenpick temporaryong nahunong sa operasyon tungod sa pandemya ug natiwasan pa atol sa bagyong Odette. Apan malaumon ang management nga maka-operate na sila pagbalik sa tunga-tungang bahin sa tuig 2023. We want it also resolved. For the sake also, not only them, also sa well-being sa amuang mga employees diri. Okay, we're trying to rehabilitate, restore this because we still have around 200 employees nga walay trabaho ron, pila na katuig. But we're giving them 5,000 per month assistance. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.